Kana, ina, kipush, kipush, push yun, push. Kipush, push yun, push. Grabe bukatang kahoy ah. Kunya, ang paliton. Prato pa kayo. Sa karong patay. Nga, para baon ra ba niyang halin ang kahoy ah? Sus! Aram din ni bata adi ay. Kipush, boy. Push yun, push. Gingin, in. Push ba, push. Uy, kitipay. Sige post di karon yaron. Saban na si Papa, ibang nagduwa ko ato. Nagsigilanin eh. Nagsikag dua-dua din na, may pag-imo kong dito bangan natong kahoy dito. Bang na parang may assignment dira. Taas kayo to sa na. Assignment tayo niya, nag-assignment ka mo malagi. Ikaw marami kayo mag-assignment ko. Assignment? Kada sugo na ko sa imo, mingo di kang assignment mo na imong pasangit. Saban si Papa, pildi na lang. Sige lang, mag-assignment na lang ko. Assignment to. Pildi na lang mo ko. Tek di ka mag-assignment bro ha. Daog na tato, pildi pa no. Wow. Asa maglayron si Papa day? Kaya nilakaw na sa day. Ako tong tiwason be. Tumukan kyo. Kani, busy din na rin siya. Panit ng kahoy. Kaya naman ang pupo eh. Asan po ka kong patay? Sige, sudla sa tower, sudla. Kiming, minyak. Minyak! Nagduwa naman po lagi kadiya lagi. Ingon ka mag-assignment ka. Assignment bitaw ko ba? Ganong nagduwa naman po ka. Nagduwara ko kay anak to si Sir, basta nakay panahon sa duwa, nasa kay panahon sa imong assignment. Ah, magkwato ditong kahoy, kwato ditong kahoy. Saban, Papa. Ay, kuha dito. Sig, kuha niya, magduwa rin ito. Saban, Papa, din eh. Kasubo kayo. Bang sagsara kayo kung makaduwa. Subuan sa dayon sa. Yay. Tungay, wako dito na dahil, hindi ko maumasag ko. Saan ito nga? Mura ito nga ito. Mura ito nga lubing tagak. Daan parang yugo? Ang gisugo na ko sa kahoy. Nang wala pong gabi. Istag tubig eh. Bahala to si Papa dito eh. Naghuwatod to eh. Uy, tibay. Kawagid yung may klaros goon eh. Ganihara tayo sigakot sa kahoy niya. Lubin ang pagi. Tama si Papa. Ayaw lang kasukod. Dra kay tamis yung tubig sa lubi oh. Tamis yun kayo pa. Pagtip-tip. May lagi kayo. A few moments later. Pa, Oh, teman. mga yun akong bamba. Kaya mga doon ako sa eskwelahan. Lagi niya ron. Sabay, baon na mo nga. Huwag pa manimhali ng kahoy. Sige na pa, 20 lang pa. Sukuon. Tabangon, dili mo kuan no? Bilaran ni kabuk atong kuan no? Sige lang pa, 20 lang pa. 20. Oh. No. Sama ni pa, 20 din eh. 20 tagdis mo lang pagkas. Mo ni baon na. Unsa man tao ni Papa? Mo ni baon na kay wa man anahalin.
up mga ka-Jimsop? It's time to shout out now. So shout out dahil sa akong classmate nga si Luigi Pitogo og shout out sad Kalinsi Mibato og shout out sad kang Ryan Girat og shout out dahil kang Melvin RCP nya. Salamat tayo sa imong support. Og kang Boy Wait, shout out. Og kang Elepio Carlos nga nasa Qatar nga. Support tayo mo siyang channel guys. Mix Vlog 79. Don't forget to like and share and subscribe. Click notification bell below. So bye bye.